straight to the point. Kauban ng Cebu Metropolitan Catholic Mass Media Awards, Best Radio Commentator, Best Newspaper Columnist, and Best Public Affairs Anchor. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Versus Veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundi aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas, ug sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. May buntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kini po inyong boss nga lagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyok. Mao'y paday makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mahigala nga Huwebes o gapit sa 1 na buwan sa Mayo tuig 2025. Straight to the point. O sa gyapon tagantag pagtagad mahigala Mayo 1 Labor Day. Unang adlaw mahigala opening salvo nining buwan sa Mayo. Murag nagkaduol na gyud mahigala Mayo 12 eleksyon na. Gabukal na mahigala ang kawa sa politika. Tagantag pagtagad rumuntaga mga kaigalaan. Kay gabukal-bukal na mahigala ang kawa sa politika. Onya atong hisgutan ni mga nagkadaiyang issues usab mga kaigsunan. So kinini ang tibok nasod karon na holiday karong adlaw o gagitimaan karong adlaw ang Labor Day o adlaw natong mga mamumuo. Dunay mega job fair karon sa SMC side nga magtanyag og di mo mino sa 10,000 ka mga bakanting trabaho matod pa. Straight to the point. Kadto mga manimpad mahimo sad mahigalang manimpad. Samtang sa pikas bahin ang atong paghatag og pagtagad sa mga kahigalaan kay si Governor Gwendolyn Garcia dili gyud mobiya sa Kapitolyo mga kahigalaan Samtang klaruhon pa kuno ni ini ngadto sa DILG ang giluwatan nga mando sa ombudsman sa pagpaubos kaniya sa preventive suspension. Straight to the point. Pero expected mga kaigalaan kay natuloy tang sa una nga 2012 nga gisuspensos Governor Gwendolyn Garcia di man sad siya manaog. Kinumdum mo mga higala nga di gyud sad manaog si Governor Gwen. Bahala na gadto sa magdag moskiteros ang kwarto. Nagdag full bed mga higala dito sa opisina sa gobernador kay di gyud sa manaog. Karon mauna sad mga higala Gatarig pagtagad rumuntaga kay matod pa niya di sa manaog kay iya sa kunong klarohon. Unsa may klarohon nga kaklaro na ni ana? Gatarig pagtagad rumuntaga mga higala sa banuban usab ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Atong i-discuss mga kaigalaan kay gahapon nagpahigayon sa press conference. Onya katong iyang mga statements o matamahuman may gala na importante gid kayong lakaw kagahapon. Ang unang statement niya, ikaduhang statement niya kagahapon nag-press conference atong pagtagad kining iya mga higalang mga punto atol sa press conference. Number 1, iya mga higalang gi-justify kadto ang nahitabo mahigala nga pagkubkob sa mga bahas dito sa Mananga River. Ikaduha nga di siya manaog kining duha ka punto, at least duha ka punto atong pagtagad sa atong pagmanuban karong nga buntaga mga kaigalaan. Straight to the point. Nya kinini ang unsa man kang Ombudsman Martires gyud ni mahigalang tanan napatuman ang balaod or ang uban magduda nga dunay mga kamot nga nagpaluyo ni ini. Straight to the point. Kung dunay kamot nga nagpaluyo ni ini, siyempre ang mga tao mas mutuo gyud nga kining mga gamahanan karong panahon diha sa Malacañang kung ibutang talang mao'y nagpaluyo ni ini. Kaya di man mahimong pasangin lang mo Duterte tuwa naman sa dahig. Atong pagtagad rubuntaga mga kaigalaan sa atong uban karon ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. So atong pagtagad kining punto legal purely mga higala ang atong diskusyon nga inyong taway mga kamot nga naglihok atong hisgutan na. Now kung maghisgot pud tag dunay mga kamot nga naglihok, kinsa ka ning kamuta ang naglihok? Managmit nga dunay duray gyud nga nahitabo nini. Taga-tarig pagtagad ron mahigala mo na nga og kining sitwasyon na karon mga kaigsunan. Mo ni nakalisod ba na kung ingon ang katawhan nga naminaw nato karon
ang mga tinuod nga mabuot nga katawhan, kinahanglan nga kita mismo kita may ligdong, no? Di man ta mga politiko. So kita maoy mo tan-aw kung kinsa angayan nga atong ibutang sa pwesto kay hapit na ba Mayo 12 na. Kay kini mga politiko duaan man lang ta ini mga sukid dig paminaw. Unya kini sila magtinutukay, bahala na og magtinan-away, bahala na mahigala ang mga mata og dili gyud ingon ta makatutok og maayo tungod kay do na manghigalay mga kakulian o do na mga mabudhion. Straight to the point. Ang uban sa tinuon nga anad na gyud sa kayo pwede nang makatutok, ha? Ano mo tagaan tanig pagtagad mga kaigalaan. Good morning ngadto ni Mr. Vlogger. Ang vlogger mahigalang Gobernador Gwendolyn Garcia. Tagaan tanig pagtagad rubuntaga kay pamagisilain mga higala nga point of discussion na to kay balikon ako di man kumusakay ana niya kay di man civilian naman wa may accountability sa katawhan. Ikaduha, personal kaayo mahigala unsa may point of discussion ana nga kanang moingon nga ang atong tingog piit natural naman na mahigala kay wa man nato na ilimod ato naman nagiangkon daan. Mr. Vlogger, Governor Gwendolyn Garcia, atong isgutan ni karon kay kini personalan man kay ning imong vlogger nga piit kuno tag tingog, way problema kay bisag piit og tingog makakanta magyapon tag choir. Magkamaulan ta mo lugar mo ra na importante. Ayaw pag solo-solo diha kay kumo solo-solo ta masikwati ta diha Maapil tag kantas kadaghanan kay nag-choir na nindot naman paminaon. So man na Mr. Vlogger kana bitang nasa simbahan magkakanta man tag hapon bisag inanat og tingog. Pagaw-pagaw ta karon mahigala pero mapagaw-pagaw ta kay Susminya mura naman sa tag Skinny Rogers. Pero mo na giingon, malipayon ang tao, nga wala mo nuno. Sa tambag sa mga dautan. Sinsya naman akong tingog kaya napagaw-pagaw pag yun, more or less pang daan, napagaw-pagaw pag yun. Mr. Vlogger, nindot kaya na, no, bisag ginani atong tingog pero makakanta ram gyapon ta. Lugar lang ta. Ako di ko mukantag solo-solo, labi na ka ng kanta salmo. Di man, kaya kong tingog, di man di madabi sa salmo. Pero sa choir, madaan Mr. Vlogger. Muna, nga nagkanta sa choir nga, kay ang dalan sa mga dautan, dalan nga way gipadulngan. Makakanta gihapon kay, Karon buntaga bahigala tagad tanig pagtagad sa panuban karon ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kay di ang mga higala ning si Governor Gwendolyn Garcia di gyud manaog. Ikaduhang higayon na suspension ni kaniadto 2012 di sad siya manaog. Unya adto panahon na mahigala kay daghan naman mga pulis gyud. Adi gyud sa manaog bahala nang kinaunsa. Kadugayan mga higala gipasagdan na siya sa Kapitolyo. Pero dili na ang tanan nga mga transactions dili na siya mo'y mamirma kay di naman kuan. Ang iya gyud niya dasag folding bed okay ra niya dito. Mo na mga tao makapangunta na unsa man ginaaday diha nga di man ni manaog Karon butaga tagaan ta pagtagad sa panuban karon ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Unya karon iyang gi-justify sa ilang press con ako ning hagpato nun Matod pa niya nga kadto kuno ilang gihimo sa Mananga River. Kay kining kaso mga higala, ang ombudsman na may order, no? Preventive suspension kay kadto ilang gibuhat indayken. Prangka ba? Di ba lang ta ingon nga kananaang ngano magpuyo atumang kananaang puyok-puyokon. Tinuray lang matud pa sa nakasuwat sa ombudsman o sa mga reports may giras mga pamantalaan sa nasyonal o guban pa. Klaro man na kayo. Special permit ngadto mga higala ining construction firm pagkuha og sand o gravel kay quarry operation kini. Straight to the point. Nindutas kisan ang gravel inday ko ni. Quarry man Quarry operation. Mo na yun. Kung tuloy-tuloy lang ang quarry, tuloy-tuloy lang. Kung di masakpan, tuloy-tuloy ang quarry. Kung masakpan, mingon, desiltation o. Pero butaga, may kalatagad na pagtagad kay desiltation ko, no? Kung sa man desiltation, gipalawman ko no kay tungod sa El Nino, gikubkub ang bas, gipalawman, kay aron ko no nga, ang tubig, gaugagod. Atong tanawon iandam na itong video names. Murag kalsada gud ang suba ba, ang sapa Mananga River.
sa Talisay mga higala. Muna nga taon pod kaluoy sa mga tao in town simbako bitaw mga ano bitos kinaiyahan bitaw day. Gipanguha namang bas. Ang sanang gravel gikuha naman. Quarry operation, tuloy-tuloy lang quarry. Og masakpan mingon nga desaltation to kanang gipalawman ba lang ang sapa. Mura ba mahigala ba og kanang maldita bitaw kayo nga o maldito ka na nagpa ba? Na nagpa. Ug way makakita sagpa gyud taman sa ginhawa pero di makakita mingon wa ay gihapuha pra. Karon mong tagan tanig pagtagad sa banuban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Unya matod pa dili ko noy kinahanglan mananghid kumilik. Karon mong tagan tanig pagtagad mahigala ang teknikalidad sa balaod. Kay ang gibutyag mga higalang mananghid sa kumilik ang pangutanan dako apil ba ang order sa ombudsman? Straight to the point. Gob Gwen, good morning Gob. Pagkasuspinsog yung Mike Rama og ni Jonas Cortez ditso magnaog pero si Gwen dili manaog. Unsa na giingon nga kapituko? Sa man ang termino nga kapituko, Karon mo tagan tanig pagtagad sa banuban usab dining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa pikas bahin mga kaigalaan karong buntaga sad kay mayo uno naman. So kanana ang klaro-klaro lang Maywa naman nya mayo 12 mahigala eleksyon na magsugod na ron ang pag kinini ang pamaligya og bugas nga tag 20. Kay mayo uno naman nya pahimuslin ninyo ng panahon. Ako di ko mosaway ang bugas nga unsa para nako lami ng bugas. Bisag unsa nga matang sa bugas kay kibaw ta may gala unsay kinabuhi sa kabos, no? Lami na, okay ka na, no? So kung panalitan na ana na maligya, palit mo tag 20 ra ang kilo, Pero ayaw mo padaan na nga nakautang mo kabubuton kaya ang gipalit ana atong buhis. Ang subsidize ana nagtapal ana kita ra pod atong buhis giluto tas tong kagulingong mantika. Straight to the point. Busa inig-abot sa eleksyon, butari ang angayng butaran. Ayaw butari kana mga higalang mga tao nga kinini ang way angay diha sa ilang pwesto. Ayaw mo tuo nga nakautang mo kabubuton kay ato ra ng kwarta giluto tas tong kagulingong mantika. Straight to the point. Unya pahimuslin ninyo kay kinini ang wata masayod og kutob ra pod mga higalas Mayo 12. Ngani do na may report gani sa pamantalaan nga katutuang usas mga lungsod, di na gani kaabot sa Mayo 12 indayken. Ako na tagay pagtagadahan ni aning report mga kaigalaan, no? Kay gi-budget man nila ni. So purely ulog-ulog sa mga tao taon, purely ulog-ulog. Gidua-duaan ang katawhan. Nga kana bang panahon sa eleksyon gadua-dua, busa kay ilamtang giunahang dua-dua ang mga tao karon. Awhagon mo nako nga atong sakyan lang dua-dua apan sa aktual na atong gamiton ang atong pagkaharing lungsod kay kita may muhukom. Dili nato mahigala ibaligya ang atong prinsipyo ni ining maong eleksyon. Straight to the point. Samtang sa dugang mga balita mahigala sa kauluhan o ubang bahin sa nasod ang Malacañang nang himakat sa nikatap nga giingong memorandum nga pirmado ni Executive Secretary Lucas Bersamin aron patason ang ratings ni Presidente Bongbong Marcos Jr. ingon man hulipan si House Speaker Martin Romualdez. Straight to the point. Ini uban pang mga iskutanan niyo mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo sa 93.9 IFM. Serbisyo publiko gikan sa mong lugar. Sa kanunay DYHP number 1. Kani ato o karon DYHP lagi hapon. Kayong Diyos o kanatawan maway akong nialagaan. Sa kalinawan mga drama o balita ang DYHP na una permi. Sa prinsipyo kung tayo wala pag-iigan papaslang na pagservisyo. O DYHP sa estudo sa dala sa inyong mga radyo. Nagulas mga balita numero 1 sa lagana ang DYHP na kanulitas sa ligang pa naulang ka DYHP na kasama laylayon pa awiton pa ang DYHP. Straight to the point.